mukaon ngadto sa iyang balay. Samtang tuwa siya sa balay o sa pagsugod nila og pagpangaon na matikdan sa maong Pariseo na si Jesus wala nang hunaw sa iyang kamot, which is again a violation sa ilahang balaod, kay namon sila'y customary nga balaod sa pagpanghunaw ay pakamukaon. Namatikdan ni Jesus ang maong pagsaway sa maong Pariseo, mao nang intern iya pong gi-condemn ang maong pagpanaway sa maong Pariseo. Wala siya nasuko tungod lang kay gisaway siya nga wala siya nang hunaw. Dili ang pagpangunaw ang isyu dinhi, kundili ang pagpakaron ingnon nga gihimo nining Pariseo. Sumala pa ni Pope Francis, gitawag niya og cosmetic spirituality. Nga ang Pariseo, focus kayo siya, kanabang ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo is cosmetic ra. Diba? Kung magisugod ganit ang cosmetic, pagwapa ras gawas, paanindot ras gawas, no? Mauni ang klase sa spiritualidad nga nakita ni Jesus ngadto sa usa ka Pariseo, nga ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo dili gyud as in genuine nga pagtuo, kundi pagtuo aron lamang pagpaanindot sa iyang kaugalingong, aron lamang pagpaanindot sa gawas ng bahin sa iyang pagkatawo. Mao ning niingon si Pope Francis, Jesus condemns this cosmetic spirituality that attempts to only look good from the outside, to look beautiful from the outside. But the truth, but inside there is ugliness. Kana bang ang maong spiritualidad nga gipadayag sa maong Pariseo aron lamang kunuhay nga nindot siya lantawon sa gawas ng bahin sa iyang pagkatao, but deep inside full of ugliness, dili maayo, puno sa kamaot ang naa sa sulod ni ini. He condemns this is kind of spirituality nga gipadayag sa maong Pariseo, tungod kay ang iyang purpose dili aron pagpaanindot sa iyang pagkatao, kundi sa gawas ng bahin lamang sa iyang pagkatao. Ug mao nang si Pope Francis ni describe siya ni cosmetic spirituality, which is again kanabang hagit po ni alang kanato that our faith in God should be genuine and authentic desire sa pag-usab, pagpaanindot sa atong pagkatao, dili aron lamang tawgon ta nga nindot, daygon ta nga nindot sa gawas ng bahin sa atong pagkatao. We must denounce any means of hypocrisy by displaying the same spirituality sama aning gihimo sa maong Pariseo. Nga atong pagtuo ngadto sa Ginoo, kining gitawag natog spirituality. Magisugod ganit ang spirituality, it is the innermost kanang disposition sa tong pagkatao. Kung giunsa nato pagdawat ang Ginoo diha sa tong kinabuhi. Pinagi sa tong pagtuo nga kanang atong spiritualidad, mao'y makapausab ka nato, makapaanindot sa ato ang tawha kanabang sa ato ang kahiladman sa atong pagkatao. Dili ng cosmetic spirituality aron lamang tawgon ta og dahigon ta sa kaanindot nga naa sa gawa sa atong pagkatao. Munang niingon gani si Jesus karon diha sa atong ebanghelyo, kamong mga Pariseo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mao ba kini ang klase sa spiritualidad nga naa ninyo?
Concern kaayo mo sa paghinlo lamang sa gawas ng bahin, sa plato o sa inyong baso. Apan sulod sa inyong pagkatao, puno kamo sa pagpanikas o kadautan. Nga unta, kana bang ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa Ginoo, mauntay magtudlo ka nato sa maayong batasan, maayong pamatasan. At dili ka manikas, pero sayod si Jesus nga ang mga Pariseo, gigamit lamang nila ang ilang pagkasila aron manikas ngadto sa mga tao, aron aduna sila makuha ngadto sa mga tao. Mga buang, dili ba ang Dios nga mao'y nagbuhat sa gawas nga bahin mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang naa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Nga unta ang inyong pagtuo ngadto sa Ginoo, mauntay maghatod kaninyo sa maong buhat kanang gitawag og works of charity. That our faith in God, ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo, mauntay makapahimo kanatong manggihatagon ngadto sa ubang mga tao. Ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo, mauntay kana ba maghatod kanato nga mahigugmaon ta diha sa kaning justice, no? Kaangayan. Pero ang inyong gihimo injustice. Igamit lamang ninyo ang inyong pagka religious leader aron makapangwarta mo, aron makapanikas mo ngadto sa mga tao. Ang gikinahanglan sa Ginoo dili ang gawas nung bahin sa inyong pagkatao. Ang gikinahanglan sa Ginoo dili ang maayong kanang dungog sa gawas nung bahin sa inyong pagkatao. Ang gikinahanglan sa Ginoo maong pagkausab sa inyong kasing-kasing, ng inyong kasing-kasing mahigugma diha sa hustisya, ng inyong kasing-kasing maghatod kaninyo sa pagbuhat sa unsay angayan ug maayo ngadto sa ubang mga tao. Mao po ni ang hagit alang kanato nga ngatong pagtuo ngadto sa Ginoo, dili maghatod kanato aron daygon ta sa gawas ng bahin sa atong pagkatao. Dili unta ta mo focus lamang sa pagpaanindot sa gawas ng bahin sa atong pagkatao, kundi paningkamutan nato ug paanindot ang nasa kahiladman sa atong pagkatao. Muna ako I do not usually spend sa akong allowance buying expensive nga mga sutana, chasuble og ang pinakamahal nako nga chasuble katurad yung green nga pirmi na kong balik-balik katong daghan kay kuan katurad yung pinakamahal nako 4-5. Pero usually akong ipang suot naragyunas mga 1,000, 2,000 tungod kay unsaon man ang nindot kag gisuot diya sa misa, pero maot po kag batasan. Unsaon man ang kabantay mo sa chalice nga kung gigamit, dili tong bulawan, kundi dili tong bagol. Kay unsaon man ang nindot, gilak-gilak na imong chalice gigamit sa misa, pero ngilad po kag batasan. We should not focus sa kaanindot lamang sa gawas ng bahin sa atong pagkatao. Mas paninduton unta nato ang ato mga kinaiya o mga batasan. Kaya mao'y nagikinahanglan o gipangita sa Ginoo nanikan nato. Mas nindot gyud unta nga gawa nindot talantawon sa gawas ug mas nindot pa gyud unta nga kanang nindot po talantawon diha sa atong kahiladman sa atong pagkatao. We do not only strive sa pagpaanindot sa gawas ng bahin sa ato ang pagkakita. Maningkamot po ta na mapaanindot po nato ang nasa sulod sa atong pagkakita. Please stand.